Ay mga katik-tik, mga anto namin dito sa among kulungan kay mag-harvest namin sa among manok na programa ni Ubahib. Gobernador Ubahib. Kung nakahinomdom mo sa una, tumuopay pag-abot sa manok gagmay pa. Gikuan gyapon nako to. Unya karon harvest na kay ka 45 days naman. At tig-harvest na namo ron. Adto na mi padong. Sa among manukan, sa among kuan kaagapay di ay sa kaagapay, grupo namo sa kaagapay. Dagko ng manok lao. Dagko na. Ay. Dili pansyon dra la. Oo, kang kuan, katong mga tiguan. Nana ko lagi. Isang araw walang kain pero nakaipin pa rin. Paday din eh. Wala pa pakusumen. Unya na ibig abot kanto kay imong kuan kay ipangita ra ba ka sa province. Wala gigiingon niya. Ipadala jud si Erben kay ipakuan daw kay sige mangita. Yawat na lang ha. Katag dito sila kay Pasto Group katag dito lang. Ay mga katik-tik ni Anay Midiri pero nagpaabot kami kay toa pa sila sa sumil magkuha og manok. Kay daghan man harvest og manok. Ako na ni papaliton na. Ano, Jerry? Dali na kayo magkwanta. Muli sa amin. Ay nag-istorya lang mi diri mga katik-tik ni ako mga kauban kay nagpaabot mi atong timbang og manok to apa man sa sumil maguna. Binigyan naman na ron, milyon ang kanin. Kapag mahalin na labahin ninyo ana. Unsa man? Mag-meeting pa og unsa bahinon ba og paporsentuhan ba maayo magatunong lagi porsyento mo bayad. Ihatag na ka bil matanan. Bil mga Likunan. kay Porsyento man siya.
Kay aron mga impas ang tanan. Ay sige, paabot maayon tanag na ay makaon, apo giusap-usap. Kani ay gikan sa kuan, na ay gikan sa tago, mapod magdala. Kapalong, maura tong lambutan. Lambutan. Mao tong rambutan. Mga lansones unta. Pan. Dito mo sa Kotoy. Dito. Anong ulit man mo? Wa ko'y nagbaon. Baon ko kay ko with chicken. Unsa? Di magkakwarta. Baon kay na. Wa man ako gigasto. Fried chicken day, tag 20 na day. Tagjis. Jeez. Ano? May ko boy. Kunod man. Kabalo ni kawak namin diriwak. Makakit. Alas. Alas 11 pa man. Ikaw na ka. Siglugit aning baba. Ito na sudlog kan on. Kalisto lagi dayon. Sila kuan lao kakao. Iluwa ang kakao, iluwa kay ibuyad da ni kuan boy. Gitibak man pud na. Sa pagkaon dyan na may mga uyod sa tumoy. Oh. Do. Sa manalo eh. Aslom. Oh! Sabot, pakikahinom ni Jana. Ito na daw siya la. Kisa lola. Kisa lola wak. Kita ka ng friend. Muong ko yun ang Kiss lola wak. Kiss. wangit ng papangig. Ni uli na lang pag may kwarta. Ikan pagit. President. Mauna ni naana daw nagsunod na tong Sa ilaylay mong i-president la. Inyong president. mauna si Ikan ni sa ilan ni Linda. Dulpo Laybar. Nagbilin sila. Wala Retention. iba po. 22. Konfirme mo istorya. Insala. Wala na po. Mauna magtimbangay og manok. Kay mag-alibis na tintahay kani karon sa aga. Yab. Nadtan mig ulan. Kaagapay. Nadtan tag ulan. Para magtanas ninyo. Grabe wa ko sa laki sa inyo.
Manood ka sa tiket. Tanga ka mo, manood ka mo. Moya kung dangan no, dito moya nang inanay pag nagbaboy. Kaya ang bawo. Bidayin mo ang sinig. Hello vlog! Welcome to my guys! Maunit sila kauban ni Mr. Ulaybar. Kani, yung mga kauban na niya. Ang katong kasulog kay Maniud to isa na sila daan at timbangan Oh, ano. ano yan? Nabasa! Ay mga katiktik, maunang kauban ni Kuan, kanang Dulpo Ulaybar, kano sila o. Insay gani inyong mga apelido? Hi! Nanay, shoutout sa kwan sa DFPC. DFPC family. Jati, Live PC family. Kay bakit mauwan og init, listo lang mo mandawat og naanay makita ya pag picture tele mo manguan. Tawagala. Pagdali na mo mga inday, kay dili mo picture og way mga membro. Kay Tom na ba yung tigdakop? Dali na mo yung taon. wala. Hawa na yung taon pag nakumamanok na eh. Sige. Sulod ba? Sulod ba? Kaya ilan ang ikuan itong gold? Asa? Ito abi ba? At dito ka. Oo, sulod. Lalay mo siya ka. Ayaw yung sisa. Kagapay ka na yung artista. Nay, nga na. Nay, madako oy. Nay, mataga. Tabang magagawat na ay. Oy! Nakagatok na ko! Dala, dala nay. Oh, bilis na mo dako ba? Wala pa na yo. Ay, Uy, balik. Hello. wala. Ay, sanay. Oo naman. Wala na, wala na. Boss, ito tricks na eh. Dila, dila, bigaw. Segundo rin. Smile daw lago niting manok. Smile. Smile 1 2 3. Yeah. Adili na nung nakuha si mami nung tinangawat ng manok. Ang makabutang ka na dito, nangawat ng manok. Wala na, pulo. Pulo na, pulo. Pulo na yun. Ano na, isa mo na, mo na sa bunay. Ibutang mo ka ni. Unsi na lang, unsi bra. Unsi. Ano na? Ay, kilis mo. Ay, kilis mo. Be. Timbang ni Irtinson, alaw ba? Wala pa. Asa Irtinson na, bre? Dito. Wala diri. Hindi na kabuk, ano? Dito na, dito.
Ang ikaunong nga kay Pito. Ay, dene, tanaw din timbangan ay. Dodong, pila na pito onom. Ito guys ay. Dodong, pila to pito onom. Pito. Dahil po ko sa kamera ko siya now. Dala. Unya na natin sila. Ikapito mismo ng Six. Pito ka six ito na? oh, pito mo na. Ito rego na. Okay, labot na. 7 pieces na. Ito niyo ba? Ang ikapito. Sir, Pito yun eh. pito. Ang ikapito mo. Pito po. Sir, mga gwapo sa DSC, sir. Ang mga gwapo. Exercise! Pinsi. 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 14. Ang lang, di bangon. Uno. Uno. Wow. Kabidyo na sir. Kapoy na kayo siya. Para gapon, sige boss. Siguro na ta. Pila to? Ibalik lagi to lang. Mo ni Bilin na po kay paitlogon. Ah, Dili na para kahit doon. 21 plato kilo to eh. 8.5. Wala nagpastos mo si. Wala ka ba mas kay Buyet? Kay Buyet. patay. 0.5 Lagi 8.5. o 21. Ito lang ako. Libre ay. Doon na pa mo yung madawat. Tulong kasako og 30 kilos, 15 kilos. Ihatod ugma ang pids. Kana kay hab gamay No. na dilin dito. Sir, Dili pa mangitlog anak pagdawrat ka ng kayong kasako kanang kami amo na. Mga O tagpagya po mo ka. itlog na ang maong manok. Kamo na ang mag-sustain. Ah, mahurot na ng kuan pre. Kanang tulo og 15 kilos niya di pa mangitlog. Mo itlog na na. Kaming nagbantay, kami na mo itlog siguro. Pwede ini. na pwede. Itlog na na. Kay kana estimated na na mo. Kuan na dahil na, nakaprogram na dahil. Nakakuha na na. Mo itlog yun na kaya si labi nag kadadlaw mo sa kasi Nanay Winding. Ang problema ana bisan duha ra kalaki. Duha? dawa. Nya 20 ka bay. Ug ko lang og laki hayra ko i-text ko ako na layo. Mutira po dai ka, boss. Aron Aron nagpato. kusog kayo. Then anak ko ka, No? namo ko yung mga manok ingon na dagko na kayo. Ako dalo ng laki do ha. Pwede Ako mo na ipakuan pre, butangan ninyo og inyong sarili nga Laki. laki. O laki lang. Aron makuan.
Pero heron makakaano mo butang pa Oh. isa. Oh, di bisag Pero gagmay maginiliwat. Banta mo na, banta. Nala na, dili na mangutana tong imuhang mga kauban dito sa opisina kay nakita naman ta, nalikatuhan naman ka. Oh, mao ni. Mao si Basta na akay kabit no. Kagidongog ka pa. Agoy. Pagtarong mo usan yan yung istorya doon, maritis na puta ba? Tawa sa labalay. Kaya dai, padala po dai sa kasawa dai. Nay anak ko tawa. Anak ko Tawa silang balay. Salamat nay. Salamat. Inom na po tanduay yan eh. Syuktong na, gusto ka. Salamat, salamat, Kuya Gong. One people. Murag may mga kaon. Ron ba, dili maglusa-lusa. One people. Dapat ko yan yan. Dalawang supal. Isa. 1, 2, 3, go. One. Salamat. Isa. One team, one people. Sige, 1, 2, 3, go. Daghang salamat, Kuya Gong. One team, one people. Ano mo sa isultat na lang daw.